Good day, ready for fishing. Mag-fishing tayo, area doon sa may inland sea. Hintayin pa natin yung body ko. Kasi maganda yung ano niya eh. Maganda ang kanyang bingwit. Samahan ko siya. See you later, guys. Oh. Ali. Ang kalipay na nagbatiyo. Yes, first time. Ayan na. Ready for rock and roll fishing to inland sea. Ganda. Uy, may lagyan talaga ng lalagyan. Oh no. Loaded. Hello, time check 5:44 in the afternoon. Kakalabas lang sa highway. Nandito na sa Shamal Road. Going to inland sea. Mahingis na daw si Madam. Mahingis na. Orang siya ang manager ba? Siya ang manager sa dalawang mangingisda. Yan. Nalutong na ako. At saka mag-stay sa tabing dagat, magpa-relax. Ang isipin paano maghuli ng isda. Enjoy natin ang holiday. Holiday kasi, holiday. Habang holiday pa. Tapos, hindi pa natin tao doon. Yun nga eh. Iwas-iwas sa Crowded area. crowded area. Yun ang totoong social distancing. Social. Tuloy. Yan. See you soon. Ganda ng tugtog ah. Relax yun. Mga good partner. Sarap mag-joyride ng ganito ba? Pare, sarap pala pagpasahero ka pare. Oh. Tapos bigyan ka ng ganitong relaxing music ah. Relaxing kayong music pare. Good. Magkano yung paggawa na? Paggawa na yung speaker ha? Ay nako. Oh, may Spotify pa yan oh. Ay ka.
Tagal ka magbilang sa ano, daanan, no? Tagal na magbilang. Ayan, oh, palipat-lipat to. Tingog-tingog ya, sir. Seryoso, may kaya. Magsalita ka nga. Yan, ganda. Don't use the phone. Balik-balik tayo doon. Mani ang beauty sa Qatar. Uy, baka kayong adlaw din today, oh. Desierto, pero Yan. Mapalubog ang araw. Tulog na talagang araw, oh. Industrial units, Marineport facilities. Ah, basta ganun nila. Katong factory. Ito na yung mapa. Sige. Busog pa kayo ko. Ito yung mapa going to Inland Sea. Time check 6:56 starting. Hala. Okay. Rock and roll, baby. Rock and roll. Yeah.
labangan na to sa kanya. Pagbaba ni mo, go right ka na. Or gusto ka, labangan dyan mo na, okay lang. Mabaw lang. Go right na rin, mabaw. Yan. Meow, meow. Balik sa marker. Labangon ni kini lang. Okay na, good na. Yan na. Straight lang. Lampas na data. Straight lang. Kaya to, yung lang ko kami dyan. Wagay. Gabisik-bisik. Bisig dali. Lepa. Labangan na siya, makalabang tani kamay. Oh, tama na. Sige, okay. Mau dyan po na yung atong portion. Water portion. Taas ang tubig. Hindi na mabasa-basa dira. Okay. Straight na pre. Straight, okay, go. Ano? Okay, kan. Ano up? Okay, na musuga. Tower. Tumbok ang tower. Mo na ning kuan niya. Kuan kay pero na itubig ni high tide do. Ano nga may tubig? High tide man. Di ba muulit na diri mabuntag nga naga sinaw sulti. Ha? Walay trail. Oh, dito. Dire? Oo. Wala man kayo nipis-nipis man lang ning bungtod ni. Dola ta sa may garbage area. Ganiha gyud gaw po kay tanaw gani ka pisik-pisik. Tubig na po diri ba? Gamay lang. Gulep pre, gulep. Left. Kato tubigan, okay. Orient right konti. Okay, tama na, good. Straight man kayo, subay man kayo sa green line. Nagsubay mo po sila sa green line. Nanay trail Yeah. Wala ta ganyan nagsubay. Wala, nalampas ata tayo. So, ibig sabihin, ito sukahan, ang dagat ito. Dili, marag nga pa siya. Kaya na may tubig. So, or baba to siya ang portion. Naana ang kay-kay. Kaya mo na itong basurahan. Yan, isa tower na coming. Maagi jud tag tubig dito kay mubo gyud tong area na diri sa mapa. Ano na pita pre? Diretso lang, straight lang. Okay, ini kabutan natin magyan murag buwan, asin-asin. So straight lang na naisuga. So murag patag kay panga ni asin sinaw-sinaw. Ya mainitan ba? Nagatubig jud ay ng pikas kilid kanang right most nato na itubig siya. Sa karon ha. May bukid delivery? Wala.
Last inlansin na dia. Lag na. See? Ah, Plano. kita mo? Sinabi ko na nga eh. Hindi pa ako nakakita ng plug. Kita ko na dito eh. Yan. Ito yung ma-memorize ko na malapit na tayo. Oo. Kinisagputa. So, 6:55, 1 hour. Almost 1 hour tagan nato na. Normal lang na yung dagan no? Straight. Gamay lang kayo ng bungtod nga akyat doon. Walay trail pre. Oo, ngita. Pangita. Sige. Ha? Namatay. Puno mo gasolina. Oh, ba't namatay? Namatay lang siya. Namatay. Ay, ka-nervous. Left, right. Rada to ka. Oh, nagbalik mo ka pre. Pero boy, lota. Taas to ba? Taas to. Okay. Hindi tamang dalan. Pre, kana kana ada. Kani. Ang kan mo to inipis ka ng daay mong tubang. Kani. Oo, katong ingon mo taas kayo, okay to. Mo to taas kayo, gapo to. Yan. Pre, go left ka. Ah, go right, go right. Oh, morning normal road. Yan. Yan, oh. Yan, plug na. Ano mamatay siya? Short siya. Palong? Palong. Dili ma-recover pre. Something wrong. Ay na mag-aircon pre. Ugaw ni ba? Huwag ka lang mag-aircon. Hindi kayo malista kung gitagot kung saan ka na. Dagat na ba yan ang kilid ha? Yan na. Matay pre. Mahurot ang gasolina. Siguro. Gasolina no? Dagat na na. Labang dali gamay. Matay oh. Siya kasabida. Matay mo siya. Gasolina na. Kuan ba siguro na rin ang kanang tapong. Tumagi.
Pwede na siguro sa diri bandar kay. Oo. Matay siya. Kuha. Inland Sea. Inland Sea. First cuts. At Inland Sea. Okay. Sea. Yan o. Okay na. Good size. My friend. 1 kilo, 100. Sa ganun yung klaseng isda ni? Gisaw mo siguro na dako. Gisaw nga dako. Gisaw nga dako, lami ba na. Oh, ha? Very nice. Okay. Thank you, brother. Thank you very much. Catch in Inland Sea. It's a good morning. Morning in Inland Sea. First catch in the morning. You see? Nice trip. The background is the ayun ya, English bro. Ayan na. Ayan na ng English. Lamig kayong balo. Ay nako. Ha? Pagagabi ang mong gikuha puro crabs. Karon nanay isda. Okay? Thank you. Nice one. Nice one. Tadang! Kupol! Chang jadang! Chang jadang! Ayos. Nice catch. Chang jadang! Chang sipat panther white. Yan. Come on. Tanaw-tanaw diri kay picturean ta. Diri kay sulaw naman kayo na lang na. Yan. Diri ko diri dapat sa sakyanan. Ready? 1, 2, 3. Duha na kabuk ha. Okay. Oh. Ali. Ang kalipay na nagbatiyo. Yes. First time. X mo ko sir. Sige lang. Papa, thank you Lord. Pan! Yes, another one. Another one. So my second catch. Oh, di ba? Nakadalawa na. Sorry you. Pare, sorry you. Nakapunit ko ano. Lord. Murang mabtan taglas ni Biani. Magbaksin pa na yun niya. Ala, babaksin. Ah, yung gabi pwede man. May lahi. Yan naman naka-live. Nade ditong gapita. So dito mo ko sige kakuha. Shout out sa 5,000 viewers. Yes.
Fishing inland sea. Live. Dalawa. Yan lang ang na-videohan nato. Dala oh. Half bucket. Okay, okay. Refill, put. Yan. Oh, ya. Dagdagan pa natin. Dami pa nila dito. Hindi natin yun maubos. Nice. Op, talsik ang ano. Oops, buhay. Oops. Grabe makagalaw. Yung lokot-lokot pre. Lokot-lokot yun niya. Balik diri. Grabe. Sangit na. May diferensya. Okay. Oh, ha? Your turn. Hindi ka na makawala dyan. Oh, may kuha pa isa. Subscribe to my channel. Dari. Okay. Goodbye. Thank you very much for watching. Time check mga kahagis. 8:15 in the morning, Qatar time. 8:15. Aha. Astig oh. Thank you very much. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oops, and tanaw. Grabe, mga kahagis. Ito na yung pinagpawisan. Ato ni ko ano? Tanggalan tong kan. Ay, Dito sa ubos. Yan. Dala Thank you very much. Mo ba na itong kuwan, pre? Itong lapad. Oo. Dalawang ko na. Ako lang tilawan sa ano ko na pagkuhan. Sabayan ko na ang lapad o kataan. No? Yan. Asa naman ito? Sa tukol. Nay, naku. Dara, lupahan daw na pre. Ako na pre. Kani. Paidi. O, kanay mo pre. Nanay ni. Nanay. Mama. Grabe, mga kahagis. Good. Thank you, Jesus. Good catch for today. Ganito siya and enjoy. Ganito siya karami. So, therefore, ang Qatar rich in marine life. So,
Babalik at babalik din tayo dito. Ako, dalawa yung kuha ko. Crabs at saka what else? Assorted. Ito yung country. Mother. Grabe, mga kahagis. Pamahaw na. Pamahaw na sa tao. Pare, okay ka lang pare. Okay lang. Yan. Ata mo uli, pre. Wala naman tayo sudlanan sa tong Gani, puno na. puno naman. Hindi naman tayo. Unsa oras pre? Kahagis. Shout out. 8:50. Morning sit up sa Pathfinder White ni Pare Udarbso. So, maski pwede mahapunan pa, pwede pa matulog diri udto. Basta nay ingana nay payong. Ang problema, di pa ang tata mo uli. Wa na yung masudlan. Wala may sudlan kuha na. Be. Nahurot ng ice. Oh. Kaya, puno naman na. Ito mo uli. Uli lang ta. Good. Kabayan pala. Ito na. Among baon, kamuti. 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 Kamuti noodles. Ano na ng isda. Thank you, Ilansi. Pack up na, pack up. Tuguhom na. Oh. Kami lang naiwan dito. Tsaka kami lang talaga.